Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Huwebes, pitsa 22 na. Buwan mahigala sa Enero tuig 2026. Straight to the Sa point. gihapon hatagan tagpagtagad ang mga isyus nga may labot ang lungsod. Nagbaga mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban. Nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may sukutanan karon nga buntaga makigsunan, mga gikawatan og cellphones atol sa sinulog. Padayong ni Dagsa sa Cebu City Police Office sa Pamasin nga naapil sa na-recover sa kapulisan ang mga cellphones nga nakawat nila nga unit. Pamasin in taon nga basig tuan dito sa CCPO karon atol nga nawagtang kini sa sinulog og sa niaging buwan. Straight to the point. Katarig pagtagad lubutaga mahigala kay atol lagi sa Fiesta Senior, daghan ang nianhi sa Sugbo nga mga dibuto ni Santo Niño. Pero ni apoy nanganhi sa Sugbo nga mga hinanib sa demonyo. Katarig pagtagad lubutaga mahigala sa atong pagban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas gabahin, konsihos dakbayn sa Sugbo ni pasidungog sa mga rescuers sa trahedya sa Binale landfill. Straight to the point. Angay matarong na sagid nga pasidunggan sila. Doon na ba tayo usa nga namatay mga sukid tig paminaw? Gumikan kay na matay sa infection. Tungod kay naluthan ang tiil sa nadugay may galang taak-taak dito sa Binale landfill. Straight to the point. Apan sa samang higayon ni padangat sab sa ilang pahasubo, no? Alang sa 36 ka mga tao nga nakalas sa maong insidente. Straight to the point. Kataring pagtagad lubutagas sa banuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang Arsobispo sa Sugbo Alberto Abitoy mas pabor paghimo og drone shows kaysa fireworks display atol sa mga dagkong selebrasyon. Alang sa Arsobispo ang drone shows mas luwas og dili usab makadaot sa kalikupan. Straight to the point. Sa laing bahin, tay kami naman signature campaign nakakuha na ubay-ubay nga mga pirma isip suportas panawagan nga makabalik na dinhi sa nasod si kanhi presidente Rodrigo Duterte. Straight to the Lakip point. sa ni pirma mao ang kura paroko sa parokya sa lungsod sa Compostela nga si Reverend Father Siano Obod. Straight to the point. Katarig pagtagad sab karon nga buntagas tuban-uban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa kauluhan kasong plunder, malversation o graft gipasaka batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Straight to the point. Pero ang nagpasaka ini dai si Senador Antonio Trillanes. Ato ni tagag pagtagad lumbutaga sad mahigala unsa man kang Trillanes nga pagpasakag kaso mga kaigalaan. Tinuod gyud niya nga pagpasakag kaso o urbakaha para puding iya mahigala nga ma-appeal pa mareliban pa siya kay murag na kalimot ng mga tao ni Trillanes. Kay kung anti-graft crusader pag Trillanes, mayo po mo pasaka sa kaso kato mga dunay ano maluso mahigala sa flood control inday kin. Straight to the point. Wa man iyang gipiyong iyang mga mata sa kaso sa flood control. Pero ari mahigalang Sara Duterte mao iyang pasaka ang kaso. Straight So to the medyo point. ma-question sa ang iyang mga higalang motibo ani. Kaya daling pagtagad lubutaga sa atong paban-uban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ikaduha nga impeachment complaint gikatakdang ipasaka batok ni President Ferdinand Marcos Jr. karong adlaw mga kaigalaan. Straight to the O point. sa laing bahin, kanhi Senador Bongbong Revilla, padayon karon ang tingkagol sa bilangguan, og matod pa mahigala doon na untay mga sinina og ang iyang cellphones nga gipada dito sa sulod. Kay may na lang unta nga bisag tuwa sa sulod sa prisuhan si Bong Revilla, may na lang maka Facebook sa dito. Basin pag magkatan-aw og YouTube, nakakita sa itong programa, may na lang malingaw siya kasama kay. Pero nasakpan kini sa BGMP nga mga personnel wa tuguti nga makada
Wa tuguti nga makatiner og cellphone si Bong Revilla didto sa sulod. Straight to the point. Kini guban pang mga isgutanan niya mabati exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maayos ang